Nangaon na guys. Oh. Hello mo be, hello. Na mangaon. Ngaon taon sa sudan. Manok. Estopado ang manok. Estopado na ko ang manok nya. Wala ko gihurot og luto ang manok ang isod sa rip kay may na lang ba kanang naginot-inot sad ko guys. Kay ngano daghan baya mi diri. Naginot-inot ko kanang galing budget gani kanang ang manok tulo wala na ko giihaw gid turot kay naa may New Year. Di na lang ta magsaligan ng mga tao nga manghatag naa sa ato ba nga kagulingong kanang luto og muhatag sila. Salamat kaayo pero kuan okay ra gyapon kay dili na lang ta magsalig sa kanang mga tao nga nay muhatag ana ba. Bati man kayo magsalig ta. Mo nang ako ginot-inot jud ko sa manok guys kanang tulo na siya kabuk manok guys dagko kay manok guys. Dagko kay manok mga kalusyang niya. Ay anak ni chimchim ay nay sus Ginoo ko. Mga anak ng chimchim guys. Oh kana sila. Apa ay nay tutoy na. Tutoy na ko una. Tutoy na. Mga anak lang siyang chimchim. Ganiha busog kay ni sila ganiha pud kay ngano nagkaon sila spaghetti, nagkaon sila cake, nag-inom sila soft drinks na may soft drinks na nay. Kahon sa soft drinks kay birthday man sa akong anak ganiha. Karon ay bago na silang naligo. Tawa la limpyo kay sila. Bago na silang naligo. Kaon sila guys. Daghang kay sila gikaon ganiha oy. Paghuman ako kuan luto kay wa pa beto na abot akong anak nagkaon na mi diri. Nya ako sang nagluto, di isa ka ko ganahan mo kaon basta ako nagluto. Nikaon ako kanang sinasima ba pero dili jud ingon na kaon jud todo. Nikaon ko kuan ganiha nikaon ako. Kaon ko kanon og sudan kay nangurog naman ko kay bunton nagsikay-sikay luto. Mana ka kaon? Mana ka kaon? Mana ba ka kaon? Busog na ko ato. Busog na ka? Sige. Kaon sa silag salad oh. Na nagsalad. Nagkuan ko ba kanang naggulaman ko ang gulaman akong gibutang cheese. Lami kay guys. Ang gulaman ay cheese. Why nausik nga pagkaon guys? Kay nganon guys, gikaon jud na tanan. Bisag nang hatag ko gikaon nila. Napasalamat sad ko nga sa akong gihatagan kanang ilang gikaon kay ngano sa tihan ta mo tinuod mahal kay lamas sa tihan ta mo ang lamas porting mahala so noo ko ang imong 200 kuwang pa lamas na di masag ko ganahan na ng magpalit magluto kanya kana ganing bitinon sa lamas kay Ginoo ko way lami ang sudan. Ano mga anak ni chimchim oh. Napay bata napay. Mao ni siya ang bata nga ako pinangga. Mao ni siya bata love ni na akong bata. Yan ay nga soft drinks ay. Iuli yan ang kuan chong oh kanang kahon sa kuan chong mga soft drinks chong. Nagsuka lagi ka art. Ginahan kay na siya kanang sausaw suka ba ang manok na sausaw ni suka. O diba? Anak ra na siya kato. Ang anak ng chimchim town. Ang mama animbot lang. Di na lang ko istorya kay ako sa bati. Sige bye.